Dahil ang doktor, ano siyang doktor? Hingatod sa ambulance. Hala na di ambulance dito di ay? Ha? Na di ambulance dito? Mm. Sige, yun sa pagid dito, yun sa pagid sa shark, doon wala sa pagkaon. Ano po sila palit ang si Mami sa market na nasa kapagkaon. Kung good fish ba, ilang kuhan na mo na. Sila biligya. Ang tubig ba, ang biligya, ang kuhan ba, ang shark, ang kuhan ba, tindahan mo na dala. Ang jaman de. Ang dami mo, fish. Ano mo, dili ang kuhan fish sa dagat ka. Kana tinood. Ah, tinood. Nangiwa ka. Kung na, sabi kayo. Wala akong gawin. Sir, ang kwan ba? Rice. Wala, di ko ganun sa rice. Man, ganun ako. Fish. Dili man ang shark ba? Ang story nga shark. Kato ni mas story ganiha. Kato na ngoy. Okay. Ate mga sir. Be. Ang turtle to malangoy. Kukuron sa shark. Kusog mo langoy. Ang turtle o shark? Dili ang turtle. Kamera man sa dagan. Ang shark. Kusog. Nadayon doy kang turtle. Pasan siya. Inara siya. Dagan. Pasan. Shark. Ano siya. Kita, ala. Dili kapas dagan. Kusog ang turtle. Pero sa kuha. Ang dagan ko. Ang kuko dagay. Siya sa turtle. Happy na doon. Nag-contest ang turtle o ang sada? Kita tayo contest sa turtle o Napod ko. rabbit? Tulog. Nang sa turtle o rabbit dahi? Ang dagan na na. Ang rabbit na. Yan, dagan ko. Yan, sila. Muna Japanese ba? Yan, dagan. Ito yung marunong Japanese. Yan, sila dagan. Dagan ang Japanese dahi? Ano kita di kang Japanese ni dagan na nana? Tugan ka Japanese ha? Kato na movie ta. Sa movie ta? Dahil sa pa yun? Kanan na ako mabuti mo. Sir? Bati na sir? Ika sa story. Sa ako dito ka ng mga story ni mo. Kana nakita ni mo sa YouTube. Unta din na. Ang kuan. Ang sunog. Siga. Ang abot ang bombero. Oh. Linog. Linog no. Ang gawat dira. Ang sunog to dira no. Wala ang sulog ang balay. Dira na sa gawas. Dahil nakisinabot. Dira man. Ikaw ang dagan ka ng tao. Ay ako pictura mo. Wala makapicturan ako. Asa man? Wala makapicturan ako. Awa. Nari na picturan ako. Wala lagi na. Ama. Kasi ka lagi na. Sige ra. Ay, Para mga na to. Dili mo na picture. Picture lagi. Sige ra ka. Picture ka. Picture lagi Ako ibuka sa YouTube. Para nanay video si Jap YouTube. Raga tiket. Raga tiket. Mag-upload ko permit sa YouTube. Kan anong yakuwa. Ikaw ang story. Ikaw ang tag-picture ni mo. Ang ikaw story. Ikaw ra story. Kaya ganan ko na mo ikaw ra ma story. Okay. Nindot ikaw ma story man. Ikaw na. Agay! Ikaw nang di na akong picture. Ayaw lang. Ikaw lang. Ikaw na. Sige na. Ikaw siya. Ikaw lang. Ayan. Ikaw. Sige na. Ikaw lang. Ali ba? Ali ikaw ba?